Maayong buntag sa tanan. Ang tanang butang nga atong naangkon, akip ang atong kaluwasan ug paglaom. Kining tanan, grasya gikan sa Dios. Mao bitaw nga atong tema nagaingon, pagbaton o grasya sa pagtuo o pagdawat sa gugma sa Dios alang kanato. In English, having the grace to believe and receive God's love for us. Kining atong nadawat mga igsoon nga pagtuo o gugma sa Dios, grasya pagid ni nga gikan sa Dios. Tungod kay ang gugma nga dili grasya gikan sa Dios, mahulog kini nga gugma-gugma lang. O ang pagtuo nga dili grasya sa Dios, mahulog kini nga patuo-tuo lamang. Mauna nga kinahanglan nga ang atong pagtuo o ang gugma nga atong nadawat gikan sa Dios, ato kini nadawat gikan sa iyang naghinapin nga grasya. Paunsa man nato madawat ang iyang grasya? Maigsoon, madawat lamang nato ang grasya sa Dios kung kita magantigo magpaubos. Diha sa pagka maipaibsanon. Ug mao kana ang mensahe, ang kinatibuk-an nga mensahe niining panahon sa Koresma, the season of Lent, is reminding us, mao bitaw nga the season of Lent started with the tracing and reminding us that we are a dust, and to dust we shall return. Gihinumduman o gipahinumduman kita nga ako ug ikaw gihimo gikan sa abog, ug kitang tanan mamalik sa abog, ug wala tay angay ikapanghinambog. Og ang usa ka inahan nga nakadawat og daghang grasya mao si Mama Mary. She is full of grace. Og ang armas, og ang hinagiban, og ang sekreto nga iyang giposes mao lamang ang pagka mapaibsanon. Nga sa dihang ang anghel misulti kaniya, mahitungod sa kaplano sa Dios sa kaluwasan, niingon siya, I am a handmaid of the Lord, be it done unto me according to your words. Maigsoon ang atong ebanghelyo niini nga Domingo, si Nicodemos kadto og si Ginoong Hesus. Sa diyang naghinabi sila, nagistorya sila uban ni Nicodemos nga usa ka one of the Pharisees, no, chief ruler of the Jews, and a chief Pharisee, Nicodemus. Ilado kaayo nga magtutudlo sa Israel. O nag-istorya sila na Ginoong Hesus, gabiig kadto tungod kay naglikay si Nicodemus sa mga intriga sa mga katawhan sa Israel aron dili siya makita kay dako man siya granggo sa ilang religious sect or leadership ngadto sa nasod sa Israel. And they were talking about being born again. Og ilang gihisgutan ni Ginoong Hesus ang panghitabo way back 1,600 years ago dito sa Paran in Edom, before kamo cross up, after kamo cross sa Red Sea, before kamo enter sa Israel. There was a scenario wherein nga ang Ginoo iyang gitugutan ang mga bitin sa pagpaak sa mga Israelita. Sa dihang ang Israelita, ang katawhan sa Dios nga iyang gipili ug iyang giluwas, nagreklamo sa Dios ug kang Moses. Ngano gipatuyok-tuyok sila niadtong kapoy na kaayo nga yuta sa Edomia nidto sa lugar sa Paran. Nga wa na sila tubig nga mainom, giuhaw sila, exhausted na kayo sila sa journey, o ang ilang pagkaon, pura, balik-balik, mana. And when the Lord heard their complaint against him and Moses, iyang girilis sa Ginoo ang mga bitin, o kung imong tan-awon sa English translation, ang kato nga bitin is Sirap's serpent. And Sirap's serpent. O kung tanawon nimo ang word nga Sirap's, it is a burning one. Okay? Seraphim. Nga serpente
Nga kung tanawon ni mo, may laing nga syrup, leader is Lucifer. And ang serpent, Satan, ang iyang best defection was a serpent. That is why even in the garden, he appeared as a serpent. And the Lord released this syrup serpent, ang mga halas dito sa kabingawan o gipamaak ang mga Israelita. Sa dihang gipamaak sila, giatake sila ang uban, wa pa nangamatay ang uban, nangamatay na. They ran to Moses. And beg for help. Tungod kay mga matay na sila. Kuyaw kay no, kanang atakyon mo halas ba? Ang halas sa ato diri kay muagi ang tao, mudagan man, di ba? Pero una-unaan nyo, think of this. Daghan kay mga halas niya, mga itom, no? Uban mga di man turtle snake giingon. Mga serpent, unya mayroon magagmay. Din gi-atake sila, nangamatay sila. Unsa kana kang ilngig. Why God allow it to happen? Why did God allow it to happen? Because they complained against God and against Moses. Kada bitong doktor, di ba na yung mga pin ang doktor? Di ba ang ilang symbol is serpent, niya na kahoy, niya na ay halas, ana? Tungod kay it is the idea of God to make a snake out of bronze and make a pole, mount it on the pole, and anyone who sees it will recover. Ang tanan nga makita niadtong naa sa pole, niadtong naa sa poste, maka-recover og mabuhi. O kana nga paghitabo sa Israel, 1,600 years later, nag-istorya si Nicodemos o si Kristo og ila kanang gihinumduman. Og niingon si Kristo, as Moses lifted up that bronze serpent in the wilderness, so as the Son of Man has to be lifted up for you to live. Iyon siya gisbayaw ni Moses dito sa kamingawan ang bronze nga serpente nga naa sa pole, naa sa kahoy. Mauusab ang anak sa tao kinahanglan nga bawayawon siya aron ang tanan nga mututok kaniya nga nagbitay diha sa cross makabaton og kinabuhi. Moses, the people of Israel complained against God and against Moses. Moses is not a perfect leader. The same with our bishop, the same with us. We are not perfect. But God doesn't like to hear it when you complain. Because if you are complaining with your leaders, natay mga complain against atong leaders, may paglalagyan ka sa Dios. Against man God. The word is complain against. Kitang tanan na kita ikasulti sa atong leaders. It's either leader sa atong nasod, Ferdinand Marcos Jr., it's either atong mayor, atong governor, atong barangay captain. Di ba? Sa primero, katong nangumpanya sila, nangulitaw sila nato, ato silang gisugot, ato silang gibutuhan. Apan sa diyang sila na, mura itong bana, or mura inyong mga asawa, or mga asawa, feeling ninyo, na mura mga biktima ko sa kubanan na scam man siguro ko dali sa uyab. Di ba? Sa una, gisaan niya, ihatag niya ang bituon, pero hantod karon wala yapon ang bituon. Sa unang panahon, nag-promise siya na ako imong sugton, ako ihalad kanimo ang bituon, ang bulan ug ang kalangitan. Mura pong iya, di ba? Tabukon ako ang 7 ka bukid.
Bisan niya ang pito ka suba, di ba? Magpayong ko og gisi, bahala na maulanan basta kay magkita ta. Ana. Maigsoon ang dili lang gid ganahan sa Ginoo kanang mahimutang against. Kay diha namang gudayon ang rebellion. So don't be against to your barangay captain. You pray for them. Don't be against to your mayor. You pray for them. Don't be against the leadership. You are harming yourself because no leadership in the government of this world that God did not allow. Walay pang gobyerno ni ini nga kalibutan nga wala ginatugutan sa Dios. O kung kita na ilalom kanila, the Bible says we must submit. Magpailalom ta kanila. Bisan gali si Kristo niya, di ba? During Roman Empire, wala gali siya na ito sa Roma, di ba? O giaway niya ang emperador. Nagpailalom siya sa panggobyerno sa Roma. Apan gisaway niya ang mga buluhaton sa Hudiyo o mga leadership during his days. And the solution sa problema sa Israel when he recounted it, o sa diyan nag-istorya sa kansiya kang Nicodemus, ingon si Kristo, unsay gibang buhat sa mga tao sa paran? Nag-complain sila, ingon si Nicodemus. Og unsay gibuhat sa Dios? Gitugutan nga paakon sila sa mga bitin. Og sa diyang nangamatay na sila, ingon ang Dios ka Moses, paghimo og pole, og you have to make a serpent, a bronze serpent on the pole. Og unsay nahitabo, ang tanan nga mga tao nga mutan-aw sa pole nga nangapaakan sa bitin, dili sila mga matay. Og ingon si Kristo, exactly ang tanan nga mutan-aw sa cross, dili mga matay, apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kay tungod ni ini gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mga matay apan makabaton hinuon og kinabuhing walay katapusan. Mao kana ang mensahe, mao kana maigsuon ang pinakadako nga ebanghelyo. Wa may pinakadako, level mo ng ebanghelyo. Mao kanang ebanghelyo. Ang ebanghelyo mao kini nga ang tanan nga mututok ni Kristo. Wa niingon nga way problema. Niingon ba ang Bible? Nga ang tanan nga mututok ni Kristo walay problema. Awa na buang na ka. Naay problema. Apan naay kaluwasan ug naay paglaom. Kada gyud. Naatay paglaom. Kay ganuman, insakto ang atong gitan-aw. Apan kining mga tanan maigsuon, nagkinahanglan kini og grasya lang gihapon. Ang atong pagtuo ug atong pagdawat sa gugma nga gihatag sa Dios nga mao si Kristo, bisan pa man nga gihatag na kini, kinahanglan gyapon nato ang grasya sa Dios nga makadawat na niini sa tinud-anay gayud. Kay naay uban mga Kristohanon nga mga lutaw. Mo ba? Naay Kristohanon nga wa yun sila nakasabot sa ilang pagkristohanon. Naay mga tao nga nituo pero wala gayud sila insakto nga pagtuo. Mao bitaw nga nagkinahanglan tag grasya niini. Pangayua ninyo. Pangayua ang grasya sa Dios. Mao kana ang atong gikinahanglan. Mao bitaw atong tema again nagaingon pagbaton o grasya sa pagtuo. Wala ningon simple faith. Wala ningon nga pagbaton o pagtuo. Grasya pagyud nga makabaton kita sa pagtuo. O atong tema nagaingon pagdawat sa gugma sa Dios. Dili lang mere receiving of His love. Apan sa pagdawat nato niini para tinud-anay gayud kita nga makadawat niini nagkinahanglan ta sa grasya sa Dios.
Kana ang inyong mga igsuon, we might be complaining with our brothers, sisters, atong pamilya, atong komunidad, atong silingan, labaw na gyud miyembro sa iglesia, atong pamilya, atong dako nga pamilya, but don't you know nga kining tanan nga gihatag sa Dios kanato mao ni ang best para sa ato. I'm not saying stop na ta kay best naman ni Father. No. We still have to grow and to travel and to journey with Jesus. Side by side. Pero unsay naa karon kanato, this is the best for us. Our bishop is the best for us. Kaming mga pare, we are the best for you. And for us, sa mga membro ni ini, mga igsuon, you are the best for us. Kamu nga naa diha, ang the best para sa amo nga mga igsuon kamo. Kana imong abay is the best seatmates. Karon Domingo kada inyong abay, lingian ninyo muna pinaka the best nga mga abay ninyo karon. Mga asawa, ang inyong mga bana muna ang the best ninyo. Simba ko, Father, in Jesus' name. Gusto na magali ko makibuwag, Father. Una-una ra nimo, pero after a day, mo ka, Lord, salamat sa kong bana. Mga asawa, after a day, bawala inyong kasuko, Lord, salamat. Pasalamat lang yapon ka. Kaya naman, wala nasayop ang Diyos. Again, wala nasayop ang Diyos. Maong ka ng the best. Dili na perfect. We will be complaining against them kung if we are hurt, we will be complaining. Why? They are not perfect. And so you are. If they are not perfect, if our bishop is not perfect, the priest, the deacons here, at mga community pastors, mga leaders are not perfect, but they are the best for you. If they are not perfect, and so are you. Kung dili na sila perpekto o wala ka niangay kanila, ikaw pod, di pod ka perpekto. And if we walk away from them and find something new, if you walk away from this church, from our bishop, from our priest, from your brothers and sisters in this church, and find something new, you will not be happy because pwede ka makita og bag-o, but they are not the best for you. Because you walk away from the best. Daghan bitaw ko madunggan, nagbuwag mga pamilya, nagbuwag ang bana, naminyog ikaduha, naminyog ikatulo, ikaupat, ikalima, ang iyang kinabuhi, miserable kayo, ug moingon siya, kalayo ra bagid ni inis akong naipon karon sa akong unang original nga bana. Tinuod na. Because you walk away. Divorce is not the solution. Mabitaw ningon sila nga kaning law sa divorce ba? If the nose bleed, the cutting of the head is not the solution of the nose bleeding. Kung magdugo kuno ang ilong, dili kuno solusyon nga putlan ni mong ulo. You have to separate. You have to address the problem and the issue. Bapa magtiayon, dili solusyon kung nag-away mo, magbuwag mo. Dili solusyon nga natay mga disgusto sa matang usa, we don't like each other, then you have to leave the church. Because I'm telling you this, the moment you leave and you will find another boss, you cannot serve two masters at the same time. You will begin to destroy one and embrace the new one. Mura bitaw ka naman nagtrato, di ba? Okay, sabi na nagtrato ni Rebe nga, ikaduha na niyang trato karon, ikatulo. Moingon din siya nga, di ba yung doon niya karaa trato?
Insa ganun nabuwag mong gibudag to, Jesus, wala gito. Layo ra to nimo. Naagi day apan. Himuan gid rason. Because you cannot serve two husbands. Husbands, you cannot serve two wives. You cannot serve two gods at the same time. Di man the same time ako, Father, kay isa-isa man, one at a time man ko. Sus, kaya, mangita ba yung lusot? You cannot and don't, because you will begin to destroy the original, or you'll destroy one of them and begin to embrace the new one. And the moment we destroy our leadership, our brothers, our sisters, we destroy ourselves. Because the Lord will destroy you. I'm telling you, if you destroy your leader, the Lord, Moses was not perfect. But when the Israelites complained against him, God the Father released the serpent and allowed them to be beaten. But since they begged God for help and they asked forgiveness, they repented, unsay gibuhat sa Ginoo, insya ang mutanaw sa serpente dito sa kamingawan, on the pole will be saved. Og niingon si Kristo, ang mututok nako nga gilansang sa cross will be saved. Maigsoon, dili malikayan nga, Father, di magin malikayan mo criticize magin sa mga leaders, sa mga igsoon. Yeah, I know. But kung every time unta nga natay mga we despise them in our hearts, deep within us, wala na itong gisulti, but in our hearts is complaining, murmuring, and despising them. Do not forget to look the fruit of the tree. Do not forget, para dili ka mamatay ba? Dili ka mo consume sa imong garbo, dili ka mo consume sa imong sa deception of the enemy. Look at the cross. So the Son of Man has to be lifted up. Insa kinahanglan gyud nga bayaw ang anak sa tao aron ang tanan nga mututok sa cross makabaton og kinabuhi. That is why we have confession this morning. It is a way of looking at the cross. Maigsoon, every now and then makasalata, makasaway ta sa itong maigsoon sa atong mga leaders. Dili na to sila mahigugma sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. Gamay lang ang istorya ni while gi-share ni last 2 weeks ago. Ang kaning paghigugma sa atong silingan sama sa atong kaugalingon. Ngano man nga kung tinud-anay kita na higugma sa atong silingan sama sa atong kaugalingon, ngano tagaan man nato sila og salin. Di ba? Ngano man nga mga relief goods kanang mga sanina, o kinsay mga sanina sa inyong balay diha nga nangagisi na, nga gipagtapakan na, ihatag ninyo sa atong mga igsuon nga atong gihigugma. Mura magbikil, di ba? Kung nahigugmagin mo sa inyong mga igsuon, namoy mga bahaw diha, kanang sa inyong ref nga wala na ninyo kana, pagkaon mo na sa iro sa amo, uy, sakit no? Sakit nga kamatuuran ba nga bikil kayo ba? Nga kita mo prefer ta mo hatag ta adto mga ay kani kay giagub-ub naman niya madaot ni ugma may paihatag na nato sa atong mga atong igsuon nga atong gihigugma. Sus grabe kayo. Grabe ka ko anong tawo no kaning hipokrito. Moingon ta gihigugma pero gitagaan atong salin. Og ako ug ikaw I know nga biktima ta ni ana. That is why Jesus said, look at the cross. Every time you sin, you go to confession. Every time you sin, wala man pasabot nga confession lagi diri. You ask God's forgiveness. Pero gusto ninyo nga tagaan mo sa Ginoo og absolution, assurance that your sin has been erased and forgiven. You go to confession. Confession nga pagpangumpisal to the priest. Kung wa pa mo nakatesting, testingin ninyo, then you will find release and relief and God's forgiveness. Maigsoon, na kinahanglan tag grasya sa Ginoo. Even to look at the cross,
We need God's grace that He will open our eyes because not everyone truly see. Dili tanan mga tao nakita na nga nakita gyud. Dili tanan tao nga nahigugma nga tinud-anay gayud nga nahigugma og nakasabot gyud sila sa gugma. Og dili tanan mga tao nga nituo nga naa gayoy tinuod nga pagtuo. Mauna nga nakinahanglan ta sa grasya sa Ginoo para kita mahigugma og tinuod, makakita og tinuod og mutuo gayud og tinuod. Nay kanta nga naingon, only by grace we can enter. Only by grace we can stand. Not by our human endeavor, but by the blood of the Lamb. Lord, if you mark my transgression, who can stand? We complain against other people. We complain against our leaders. Pero ningon diri, Lord, if you mark my transgression, ako pod, Lord, ako pod ang nag-complain nako pila ka buok. Ikaw ba, kung naon mo, pila ka tao ka nga, against po sa imo, kung mag-complain lang gid sila. If you are pointing one finger, how many fingers are pointing to you? Di ba? Oh? Anak-anak ka, pero tarawang ilalo mo, pila ka ba nag-atubang sa imo? Ikaw pod! Ayaw pagpamalinis. Ikaw pod. My God. Mauna, grasya na gining tanan, nakinlan ta sa grasya sa Ginoo. Pero ako ningon maglunang ta sa sala, okay, akong larohon. Kinahanglan ta grasya sa Ginoo, pero ayaw pagtuna sa sala. Mobitas Pedro, di ba? Ingon si Kristo nga, giugasan niya tiil sa iyang mga tinunan. Ingon si Pedro, Lord, di ko mo pahugas ni mo, Lord. Ingon siya, Pedro, kung dili na ko hugasan ang imong tiil, dili na ka na ko tinunan. Sige. Kumo man galit na, Lord, liguin lang ko. Di ba ingon siya? Ingon siya, dili na kinahanglan liguan ang limpyo. Kato lang porsyon sa inyong tiil. So that means nga dili kita angay magtuna sa sala na ay grasya sa Ginoo tinuod na pero ayaw pag-abusar por Diyos por santo. Ayaw pag-abusar. Kana lang word nga abusar negative na daan, di ba? Abuse of God's mercy. Maliluyon bitaw ka, Lord. Ako i-challenge ang imong gugma, Lord. Kung makasala ko, imo kong laggun. Ano ba, na mga tao nga kuwang sa pansin, di ba? Magpabadlong kay para badlungon, para mapansin. Naramay mga anak, mga insecure usahay, di ba? Dili mapansin sa ginikanan, magpabadlong kay para mapansin. So, dili yung tatang mga tao nga kulang sa pansin, mga igsoon. Unsay response ni Mama Mary, ngano nakadawat siya sa grasya sa Ginoo? Humility. Pagpaubos. Kitang tanan, makadawat lang ta sa grasya sa Ginoo. Aron kita mahimong tinuod ng mga anak sa Dios. Aron kita tinuod ng mahigugma sa Dios. Aron kita tinuod mahigugma sa tong isig katao, nagkinahanglan kita sa iyang grasya. Ug ato lamang madawat ang grasya sama sa iyang inahan. Niingon siya, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. The only key for us to receive God's mercy and grace is humility, pagpaubos. Amen? Palihog manindog.